Itatak mo na! Ang kasama, maing adlaw daw sa kanatong tanan. Welcome sa ato ang mga kasamang paghatag o sorpresa sa ato mga suking nga mga tigpiminaw sa ato ang brand new radio promo para ngadto sa ato mga avid listener. Dirita mga kasama karon sa barangay Maaning atong sudad sa Davao ni atay panimalay nga natong naabtan mga kasama gadahunog ang DXDC. Pero akong gilili ang radyo karaan na mga kasama kayo. Atong ilisan ang iyang radyo magkakasama og brand new nga atong ipanghatag karong adlaw ni ay tagbalay atong ayohon. Ayo! Ati basta-basta no kina pitik mingaw na nay no ang tubag no. Mura nagsuwaay ba no? Maayong adlaw nay. Maayong adlaw po. Di basta-basta kasi pangan nato nay. Rosalia Uyang. Si Nanay Rosalia Uyang. Pilay edad nato Nanay Rosalia? 79. Basta-basta di man halata, no? Abi na ko 42 pa ba? Nanay Rosalia. Kasi kauban ni mo diri na sa inyong bahay. Ako ra isa taon. Di basta-basta. Unya, ang imong kalingawan, radyo. Sige kag paminaw radyo. Radyo lang. Di basta-basta. Unsang istasyon na Nanay Rosalia Uyang ang imong paborito dabi? Unsang istasyon na? DXDC. Grabe. Sure ba? DXDC? Sure. Di basta-basta. Bisag makulog, mahayang DXDC, no? Oh. Basta-basta. Nagtingog ang imong radyo na sulod na pero gilili na ko. Karaan naman na kayo. Gusto kag ilisan ako? Mayoon ka. Nanay, granted ng imuhang wish nga matagaan ka na mog brand new nga radyo. Day, bedabi, ihatag ang radyo day, nara, nanay, Rosalia Uyang, ang imong brand new radio na pag logo sa DXDC. Dawata nanay, dawata. Di basta-basta nay, no? O, kadiyot lang nay ha? Sabtang dili pa nimo na siya kingpit nga dawaton, ato sang testingan kung mutingog ba? Ha? Kay basi ano niya di mutingog. O, bedabi? Di basta-basta. Di basta-basta. May signiral to nanay, ha? Nga audio. Salamat kayo. Titingog yun na, no? Tingog, uy. Di basta-basta. Nya nay bindot ni nga radyo kay dili kala sa battery. Ano man, solar man ni nga radyo. So di ka na magkinalag kuryente, di ka na lang magkinalag battery. Okay kayo, nay? O, dakan salamat sa DXDC no nga nakaroon kong radyo. Ikan kariro mo. Di basta-basta. Nay, nga no man yun, be? Nanay Rosalia, paborito man yun ninyo ang DXDC. Kung sa man yun ang DXDC sa inyong kinabuhi? Sumbra sa kung tinainin ng DXDC. Labi pa og adlaw, adama akong pangitaon. Di basta-basta, no? Dagan salamat. Salamat po kayo, Nanay Rosalia Uyang diri sa barangay Maaning atong nga siyudad sa Davao. Avid listener, beneficiary magkakasama sa atong brand new radio nga atong ipanghatag karon ngadto sa ato ang mga suking magatik paminaw. Ako ni Radyo Mandudong Rin Lubosbog, Tatag Arimen. 621 sa radyo mo.